sa mga instrumento, ang kanilang paisaya, umulang agyaw, tugalang gitara, ipalanog ng trompeta, ang himno sa tupa, at sa langit ng tugalang gitara, ipalanog ng trompeta, sa bawat minuto, sa inyong layo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Narausab kayo. Mga igsuon, Huwebes ron sa ikaupat nga simana sa Kwaresma. Padayon kita nga mga liya ngadto sa Ginoo niining misa alang sa pagkahunong na niining pagpadayong pagkuyanap o pagpanakod sa COVID-19. Naunta ang mga paningkamot nato karon, bendisyonan sa Ginoo sa iyang way sukod nga gugma o gahom aron mo epekto sa kasulbaran nining maong dakong pandemic. Ato karon andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpamamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy, itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya o natudluan sa pagbuhat og maayo. Magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug madalangan ha sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Niingon ang Ginoo ngadto kang Moises, hala, pagdaliglugsong kay ang imong katawhan nga pagawas mo sa Ehipto nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali silang mitipas sa dalan nga pagalaktan o unta kanila. Naghimo sila og usa ka dating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, masayod ako nga gahig ulo kining mga tawhana. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya niingon ikaw ug ako imong kaliwatan nga usa kada kong nasod. Apan si Moises nangaliyoko sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan na giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran o garon mapuno sila.
Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko. O ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad na si Abraham, si Isaac, o si Jacob, o ang isaad mo kanila, nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Niingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kinikanan, yuta nga akong gisaad o mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang hunaan niya nga buhaton o wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa pugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa pugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghipugpaka dito sa Horeb o nagsimba sa kalarawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka puro nga mukha o balili. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa pugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila apan si Moises ang iyang pinili bibarog aron pagpangabuyo alang kanila aron pagpuy-puy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa pugma nimo sa imong lungsod. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo, Nausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagtan-ag ug ikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo kay wala man kamo motuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ug sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili ibuot mo ari kanako aron unta makabaton kamo og kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Niani ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isikataw,
apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mo'y inyong gilauman, mao'y magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo sa buta kamo kanako, kaya nagsulat man siya may tungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, kung saan man ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaya ko na. Sa atong mga pagbasa karon, kaduol naman ta nagkaduol naman ta pag-celebrate sa Holy Week. Murag nag-anam na sad kaklaro ang diferensya sa Ginoo o sa presensya sa kaaway sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Dinhi sa atong ebanghelyo o sa unang pagbasa, napakita dinhi nga ang kaaway diay sa Ginoo dinhi sa kalibutan dili ang mga tao nga mopatay niya, kung dili ang mga tao nga dili na mutuo niya, nga ang iyang pulong dili na higugmaon ani mga tawhana. Unya, tungod anang maong dili na paghigugma sa pulong sa Ginoo o sa presensya sa Ginoo, mo resulta na sa pagpatay sa Ginoo. Muna si Kristo sentro siya sa pulong nga gisuwat ni Moises, gisuwat sa mga propeta. Yan ingon siya, pulos man ni nagsentro nga rin ako, pero pag anhin ako, wa na ko ninyo dawata. Nya karon sa atong unang pagbasa, ang gidayeg sa mga tao dili na ang Ginoo nga gituuhan ni Moises. Ang ilan ng gidayeg mauna ang katong hinimo sa kamot sa mga tao, ang katong ilang bulawan nga baka nga mo na ilang gisimba. Nya sige na sila hala dito. Nya unsa may resulta, unsa may hinungdan ngano naghimo sila baka kay si Moises 40 ka adlaw wa nila makita didto na si Moises sa bungtod sa Sinai. Pagkat-kat na mo dito sa bukid sa Sinai, sa among pilgrimage, niya itong niaging tuig. Muramig, kana bang nakaingon mao dahil nigikat-kat ni Moises, purti masadayan ng layuan. Niya, wala ba ito'y daan sa una, mao dahil niabot sa siya 40 kaadlaw. Kunya ang mga tao kay wala naman sila kakita sa presensya sa Ginoo diha sa presensya ni Moises, naghimo sila og lain nga presensya ang hinimo na sa tao. Naglagot ang Ginoo ato kay ang ilan na hinong gihimong Ginoo mao naman ang hinimo sa tao, dili naman ang naghimo sa tao. So importante kay ni mga igsoon ato ning pamalandungan karon sa aton kahimtang, kinsa may ato rong gihigugma, kinsa maroy atong gisimba o gituhuan. Ang hinimo ba sa tao o ang naghimo sa tao? Daghang mga daghang kayo mga write-ups na as Facebook, na as YouTube, mga reactions niini, na reaction sa mga gikan sa mga politicians, na gikan sa mga health practitioners, mga professionals, na sa gikan sa mga pari, gikan sa mga theologians, mga philosophers, gikan sa mga tao way grado pero pilosopo lang gyud. Daghan silang analysis. Ang malingaw sa ko magtanaw. Ako doon na sa kuya akong kaugalingong analysis. Pero ang bottom line niini, sa atong pag-atubang sa COVID-19, kinsa may atong gisunod, kinsa mang dalan, kinsa mang pulong atong gisunod. Ang pulong ba o ang pamaagi ba sa naghimo sa tao? O ang pulong ba o pamaagi ba sa hinimo sa tao? O mao na ang conflict diri sa unang pagbasa. Mintubag ta sa atong salmo, niingon ta, O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo
sa imong lungsod. Ambot, kung naka-feel pa ba taron nga nahigugma pa ang Ginoo nato. Kamo diha mga igsoon sa inyong pag-quarantine, sa inyo rong pagkawa na'y trabaho, sa inyo karon nga pagtuman anang social distancing nga di na ta magkasinikitay. Sa ato ron nga wa na tay misa kita mga Katoliko, di na ta ka himo og dagko nga mga gatherings. Niini karong daghang nangamatay. Ato pa bang mabati nga gihigugma ta sa Ginoo? Unsa ka? Kay nigingon gud nato o Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Mura magikalimtan tas Ginoo niining maong statement. Pero ato ni siyang paladman, doon na ni siya ilain nga presumption. Ang unang nakalimot nga gihigugma sa Ginoo ang iyang lungsod, mao ang iyang lungsod. Mo na nga niingon ta, Ginoo bisan nga saag nami, ibalik tong imong gugma. Ibalik ang imong paghigugma namo. Taga-imi sa imong kaayo ug sa imong pag-atiman. Muna karon atong paningkamutan nga maunta ni ang atong masangpit sa Ginoo. Kay basin baya tungod karon niining kahimtang nato, basig mapariha unya tas mga tao sa Israel nga wa nay makita nga real presence of God. Kay ang real presence of God panahon sa mga Israelita mauman si Moises. Nya kinisaka mas Moises nga tos templo asa bungtod kay nagkuha atong napulo kasugo nya dugay mang nabalik nawa ang iyang presence giilisan dayon sa mga tao og presensya sa baka nga tinunaw. Karon niining atong quarantine, niining atong paghunong sa atong santos nga misa og mga sakramento dinhi sa tibuok kalibutan, isip mga Katoliko, kita man ron ang bagong katawhan sa Dios. Nawa na ang atong misa, nawa na ang atong celebration sa sakramento. Samtang na atas atong balay, di ta manggawas. Unsa may atong gisimba? Ang Bible o ang TV? Kinsa mang mga pulong ang atong gisaw-an pag istorya-istorya? Ang mga pulong ba nga naghatag nato og kahadlok? O ang pulong ba nga naghatag nato og paglaom? Nagsigi ba mong ampo diha sa inyong pamilya, mga igsoon? Nagrosaryo ba mo? Nag-Bible sharing ba? Nag-amnambag kadasig ang inyong kinabuhi sa pagsunod sa Ginoo? O nagsigi na lang tagtanaw nga wa na tay bugas, wa na tay sudan, wa na tay kwarta, nya kahadlok dayon? Mao ni ang kuyaw. Unya magsigi na ta og pangandoy nga luwason sa mga hinimo sa Ginoo, dili na luwason sa Ginoo. Karon bitaw na ay nipasa nako og kanang message ba nga ana ang gining tao no makakita gyud og mga kuan ambot og lamdag bas Ginoo o ila ba lang kaning kaabtik lang yun. Kana diyang corona, word na corona, og imo nang totalon 6 letters na siya. 6 letters. Unya ang ilang numerical equivalent sa corona, kung imo nang butang numerical equivalent sa alphabet, ang C kay 3, ang O 15. Nya kay duha man kabog 15, di 30, 33 na. Ang R murag 18. So 33 plus 18 51. Nya kay ang N pam na siya 14 di ko ana 65. Nya kay ang A 1 man di 66. Kung imo totalon padung sa ubos 6 ang corona, 66 ang numerical equivalent, tiponon 666.
Nya kanang 666 sa Bible mao na ang number sa ancient beast nga mao si Satanas. Gani ang Santo Papa himuan nila og word nga 666 kay ang Santo Papa kuno nato mao ang beast. So kanang 666 mao na siya ang numero ni Satanas. Mo nay number mo nay symbolic number ni Satan. So kini dihing corona karon coronavirus, Satan's virus. Ambot do na sa ni say grain of truth. Sa akong pagpamalandong nako bitaw no na grain of truth. Ang word nga corona. Kining corona dili sa kalibutan, bisag unsa ang klase sa corona, koronahan ka isip Miss Universe, koronahan ka isip champion nga athlete, koronahan ka isip the wealthiest person, koronahan ka isip the most talented person, or ang pinakagwapo, unsa pa na dihang tanan nga corona dinhi sa kalibutan, makapahimo natong yawanon. Unsa man nga yawanon? Kana bang murag kita na maoy Ginoo. Ang corona makapahimo natong murag Ginoo. Ug mao na ang kinaiya ni Satanas, magpaka-Ginoo. Ang atong mga leaders katilingban, manaa mas politika o sa simbahan, mag-apas na gani ini anang corona, pasabot, ang kanang corona symbol maguna og authority. Mao na ang mga hari sa una koronahan, awa na sila na magbuot. Mag-apas na gani itaan ang gitawag nato og gahom, dungog, mao na gani na atong kuptan, mahimo dayon tang murag Ginoo. Tanawa karon ang COVID-19, di ba mura siya Ginoo? Gikoronahan man nato siya. Unsa may gikorona nato sa COVID-19? Ang atong kahadlok. Gisentro nato kaniya ang atong kahadlok. Na karon ang COVID-19 na may magsulti asa tapuyo. Kanus ata mo trabaho. Unsay gamito nato, unsay kan-o nato, unsay isulti nato, unsay atong isulob, kinsay atong duolon, kinsay atong hikapon, ug kanus ata muhunong aning atong pagsigi og puyo sa balay. Ang corona na maoy buot ang corona virus, ang COVID-19. Wa ka magpaluyo niini ang tinuod nga 666 ug nalipay na siya karon nagigawngan taniya sa iyang kahadlok. Para nako kumbinsido gyud ko ani sa akong na katunan dito sa seminaryo ug sa akong pamalandong ug diha sa Bible nga ang kahadlok mao gid ni ang manubila o rinda ni Satanas aron iya tang kontrolon ang kahadlok. O ang COVID-19 naghatag nato og global fear. Mao na nga kining kahadlok simbolo man ginis presensya sa Yawa kay ang kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga santos nawagtang man yung ilang kahadlok. Mao tong nangamatay sad sila. Karon sa atong pag-atubang nining ato karon kahimtang sa pandemic, hinaot unta nga dili ta guided sa corona sa Yawa dinis kalibutan nga mao ang kahadlok. Kung dili guided ta sa corona dito sa langit nga mao ang pagtuo, gugma, pagpaubos o paglaom. Nya ang resulta ni ana kung ang corona sa langit nga mao ang kabalaan mo'y atong sundon o kining pagtuong Kristohanon, magkahiusa ta, maghinatagay ta, magtinabangay ta, dili ta magilugay kaning panic buying, dili ta magiyahay ug dili ta magtan-aw sa usag-usa nga threat or hulga sa atong kinabuhi. Kung dili mo tan-aw ta sa usag-usa isip atong igsuon, atong kauban sa panaw dinis kalibutan, tao nga angay higugmaon, tao nga angay ampingan. Nya mao tani ang atong pamalandungan karon. Hain man ang atong sentro sa atong pagsimba karon, sa atong paghigugma o pagsunod. Ang hinimo ba sa tao o ang naghimo ba sa tao nga mao si Kristo, mao ang Ginoo nga atong manluluwas. Pagampo sa katawhan.
Uban sa atong pagdaig o pagpasalamat ngadto sa Dios, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo, ilabi na niining atong giatubang karon nga pandemic. Moingon kita, Ginoo, dongga kami. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan nga makakaton unta sila kaisog o galikon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, labi na sa mga dapit diin naghari pa ang kagubot o pagkabahin-bahin. Magampo kita sa Ginoo, dongga kami. alang sa mga nagulo sa atong nasod nga unta ilang paharion si Kristo diha sa ilang pag-alagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa atong mga igsoong biktima sa injustisya nga unta ila nang makapot ang hustisya ug kaangayan nga dugay na nilang ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa mga masakiton na ila na unta nga makit-an ug masinati ang gugma ni Kristo diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo kabubot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. Alang sa atong mga higala nga minghalina, nga matagamtaman na nila ang kapahulayan nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dongga kami. O Dios nga makagagahom ug way katapusan, patalinghogi nga maluluy-on ang mga pangaliya sa imong katawhan, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alas pagdaig paghimaya sa iyong ngalan. Alam sa amin sa tubig santos sa simbahan. Itugot makagagahom nga Dios nga ang gasa nga gihalad niining sakripisyo maglimpyo kanamo kanunay ug maglig-on sa among kaalaot batok sa tanang dautan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaon sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw Ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay Ug utang. matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagis pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom dumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on o kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang katong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba usab diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagintong amahan, pinaagi sa mga pulong ang itudlo ni Jesucristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang hinarian, ang ahong kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo, ipakita ta karon ang atong panagtinigson. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atake kami sa kalina. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, ginoo, Malawat kami mo at pagpapalong lang ang mga ayo. Lawas ni Kristo. Magampo kita ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas unta sa tanang sala aron ang nasakit tungod sa sad-ang konsensya maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Impirata, alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, isapit kami kadimo, nining panahon sa among paginahanglan. Naunta, makalaligdan mo kami, batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus, namikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiyan ni imong virus, ug sa pagpakyan sa pagbuyan ng triili. Iyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga nanguna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo, ug dinuyugan sa buwan. Tabangyo sab ang mga kawani sa lokal na sudnong pangagamhanan, ug mga pribadong ahensya na nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga nagakuyog nagahari uban kanino diha sa kayusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod,
San Vicente Ferrer. Yang manindot pa rin. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Nya magpadayon lang ning maong presensya kung maningkamot kita pagsimba kanunay sa naghimo kanato dili sa mga hinimo lang sa tao. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dado ng kalinaw. Hugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks.